Hello sisters madiskarte, welcome to our vlog. Ni ana pud mi diri sa punuan sa mangga nya nagpalibot ang maisan, humayan ug gulayan kay kanang mao na ron among trabaho nya samtang nagpasilong mi diri sa punuan sa mangga. Magplano-plano pa mi ug unsay among buhaton nya maghisgot-hisgot pud mi kung mintras dili pa maani amo ang humay, di pa mi ka-harvest among gulay, murag nagplano mi nga mo trainee sa mig mga unsaon pag Bisaya sa English o English binisayon. E mao ginay kulang sa mga sisters madiskarte. Ya, mao na karon nga. Kanang magpaabot pa mi sa kanang kuan, magharvest sa humay, dugay pa manggod mga 3 ka bulan pa nya. Kanang kung sudahin no, may problema kay daghan man kay sudan dito o palibot diri managa lang ka diha o da sapa na may sudan diha daghan makuha na mga gulay. Ang amo lang kanang kuan jud kung walay harvest wala pay bugas. Asa man to si kasisi Ruth uy nga ingkal ta kawala nga diri mo ta to sa tong doon bing asa man bing Gani nga magsugod na tag kanang kuan minsan ta kay happy kam landong. gani unsa man to asa man to siya kaha Sabi ko magwala diri hindi ko nangihi. sus Dora, sus kay papadlong din siya pag-ayo ba. Pinaong ganina kay atong paspasan ni kanang kuan kay hapit na ra bang moabot tong magkuan sa tuaw niya mag-training. Ina kay para makaado. Maglimpis Wala kaya na ko kaya naklaro ba kay ang imosina mura manggugkulo sa kaning kuan humay. Yung mga pong dahon. Hayo kay landong man sa ilalom sa mangga god. Mo gani naog sa diri kay magkuan ta magsugod na ta kay nitong taon mga to na ta dito. Okay. Tambok sa Lugbati tambok kung alugbati basta magpugil-gil lami kayo mo kuan na munggo lang siya tambok kaayo. Sila man trabaho diri. Nga atong kuaag sagbot kay parang gwapo kay iyang tubo. Hindi kaya kuan sa harvest ini gadagko na kay tambok ay siya. Mao ni maayo gulayon kay kuan gyud kanang walay medisina. Yang katapat ini pinirito nga isda. Wow, kalami. Para makakuan ka, magdali ka kay anak ko mo training taog-taog sa tuwa, mag-inis pa ka. Yan na mo. Excited ka kay kasi si interview mo kasi. Oo, kay kuan, Kasi lagi siya mulakaw. kay gusto lagi ko mo ato na ko, mo bakasyon ko Cebu. Ano kasi ito dito? Bakasyon ko Cebu niya. Ya, kasi si kung sa atong interview ron kasi si ikaw makapasar kasi si diyan namini mo diri sa among gulayan. Di kagali naman ko dito mo bakasyon, mo balik naman ko dayon, nalang ko tuyo dito. Balikon ta mo ay. Iya si kasi si sa Okay. kay na food aeroplano. Balikon si maabot lagi hapong panahon nga makatuyog niya tag sa Wow. Kita ani sige lang tag sakay sa tong chinilas. Sige lang tutusin. Ani Ay, paspas pa ka ng kuan ay. Paspas pa Amo nga lang ni atong kuan humay o kining atong bato Nagpilapit ang kwarta ba? mo gani. Sorry, thank you. Bulay. Kunti na sa kasisi pagdali na mo din na kay kuanto ka nang moabot na to ron. Na kasisi. Mga tuta kay mag-ilis O, pa sige, ta kay kasisi. ganiha ra to nagpaabot siguro dito ba unsa man ang orasa mga alauna naman siguro ron. No? Mga tunata. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. So, andam na ba mo train na po para makasakay mo eroplano padung sa laing nasod? Andam na kayo ma'am. Yes, ma'am. Andam na mi. So, ang atong training karon kay Kuan, ang Bisaya inyong Ingleson. Kay katong una na tong train pambas raman to padung syudad. Karon padung lang gid mo sa Kuan. Ingon man si kasi si Ruth nga gusto siya mo sakay eroplano. So gusto siya manarbaho sa ubang bansa sa laing nasod. Oh. So karon at mao na ni ang ato ang basic lang gihapon ta. Basic lang ako itudlo sa inyo ha kay haron makasakay mo og kanang Kuan. Helicopter.
Helicopter o aeroplano. Gano ka kasi Sige niya, tarungan ninyo ha. Kay para makaadto na gyud mo ani og kuan. Laing naso niya makasakay gyud mo og kanang kuan aeroplano. Sige, ang unang kuan sentence ni atong buhaton. Sige, ang unang pangutana, unsay English sa maayong buntag? Good morning, ma'am. O ikaw kasi si Rod, Sa man to eh. maayong buntag. Good evening, ma'am. Good morning, ma'am. good morning. Oh, good morning. Ang tama, good morning. Wala may ma'am, inyo pagputang ma'am, no? Pasayangan. Sige. Ang ikaduha, unsa may in English sa asa ka padulong. Oh, asa ka padulong. O si kasi si Dilsa. Asa ka padulong. Asa ka. Where are you, ma'am? Nope. Where are you going? Yes, tama. Sabi talaga na, symbol ang English ng taon-taon pa. Ang ikatulong pangutana, unsa imong edad? Good, how many, no? How old are you? Oh, Unsa imong edad? O si kasi si Belen, unsa imong edad? How old are you? O si Rod, unsa imong edad? Kasi katawa na kasi sige. Pininuod ganing ato. kasimbol tani. Sama na eh. Pambalo eh. Tubaga, basic rin unsa imong edad? How old are you, Birmats? Si Dilsa. Unsa imong edad? I'm 64. Mali mong tulo. Uy, sagi ay. Ang English siya, unsa imong edad? What is your age? Mahuli. Sige. Good, uy. Naghapon tay punishment or naatay ko ano consequences. Uy, noy. So, pahiran og uling. Kinsa man. Kamong tulo kay mali man inyong tubag. Saya nga, uy. Kasi nabuhar ang tani ako. Mao na gid ni ron. Oh, mali may mo tubag doon. Mag-asimbol yun ta anig in English ba kay hindi ta maglisod yun. Hindi ta ka mapanisan. Pick up. Make up. Uy! Make up. Ita po. Wala, oy. Tapos bulampahan na biya nato, oy. Man naman. O sige, Bulampahan kaupat. nato. Naunta naman itong nawi. Ning Nanakubungot. kamot lagi ta. Nanakubungot. Sige, English na ninyo. Unsa ang imong paboritong prutas? May paborito. Paunsa ang imong unsa ang imong pinalabi nga prutas? Unsa ang imong pinalabi nga prutas? Kanina lang guys, kasi mga sa kabawas to. My favorite fruits. Prutas. Dili unsa may English ba? English. Unsa may English na? Sa Bisaya, unsa ang imong pinalabi nga prutas? Ang Sa English, unsa man? favorite fruits star fruits. Sige, kasi sirot unsa imong tubag? Star fruits favorite.
Okay, pag-utrohon ako pangutana kasi si Okay. Delsa. Unsa ang imong pinalabi nga prutas? Unsa akong pinalabi nga prutas, my favorite fruits minsinitas. My favorite fruits, banana. Di pa kita tali. Ang in English sa unsa ang imong pinalabi nga prutas, kung i-English ni siya, translate sa English, what is your favorite fruit? Wala ni nangutana kung unsa inyong paboritong prutas. Ay, I-translate sa English kung unsa ang Yun unsa ang pala. imong pinalabi nga prutas. So sa English, what is your favorite fruit? So mali mo tanan. Uling, nabutaan eh. Kagwapa ni kasi si Bilinoy. mas gusto di ay kasi sino may pamanda itong English binsayon kaysa koan kaysa Bisaya in English. English. Ano ka niya unggoy bunot. Dito nag-ananan sa English ba? Sige naman panlimpisa ani ko sa No. Nagsige Abi mo nagtuo man ko sa inyo kasi si nagsige mag practice. Taga Blimpisa bitaw na ako. Nag-practice mo ko malimtan man god. practice ang takwato niya nagian man kog iro gigukod man ko sus. Isudo sa ni garanta muna magkuan oy kani Oh, sige. magtuon. Unsa may in English aning unsaon manako pag kinabuhi nga wala ka. Uy, Okay, si Kasisi Dil sa una. unsaon ako pag kinabuhi nga wala ka. Oh, sa English unsa man? Unsaon ako pagkamas-kamas ko wala ka sa kong kinabuhi. Ga English on gani. Hindi sura man ana magtuon sa tingali ko ana ma'am. Di kay Murag di pa ko ka-answer ani ron. Iyo kasi ay paning kamot kay mao man na ang inyong kuan good. Ah, Basic mag-stud. training kay kuan man na gusto man mo manarbaho sa gawas kay kuan naman ka mo kay wala mo Mag-study ka. income diri sa bukid. Mag-study sa ko ani ma'am Sige. oy muli ko. Ikuan na lang ninyo, tagaan ka mo kuan nga itinagsa na lang ninyo i-word for i-word for word. Sige. Unsaon Unsaon man nako pag kinabuhi nga wala ka. I don't know ma'am. Oh, I don't know. oh yeah. Si kasi si Rod. Unsaon nako pag kinabuhi nga wala ka. Sumpoy. Okay na. Una-una sa ko ma'am, unsa kong i-answer. Sige po yan pa. live out without you. Live out without Without you. live out without you. What? What? Live out without you. Live out without you. Live out. Live out without you. Di? Ha? Dali ay. Sa English, ang unsaon man nako pag kinabuhi nga wala ka, i-translate na to sa English, how am I supposed to live Alis. without you? Ay, dito rin ko sa tumoy di ay. Wala sayo-sayon interview mo na maka Kay, siyempre pag mo, ngayon magkanga ka ng saan man ako pag kinabuhi nga layo ko sa pamilya kung nana ka sa laing lugar, walay nasod. Di, mangutana ka sa imuhang amo nga, Sir, how I am supposed to live without
I live without you. Do tama to ma'am uy ako as katapusan. Tamaan lang Hap, ito. hap, oh, hapit na to pero mali man yun sa di man yun tama. Sige. Ah, muli. Puro na eh. Muli na ko Uy, eh. tama man to ko katunga. Mali. Katunga na po. Katunga. Di ba madutlan mo ka? Katunga ra po baga rin yung mga naong kami. Dili tutlan. Muli na ko, ma'am. Ay, O kani kay sayon-sayo na ni. Sige, pamati mo ha kay busy ra gyud kaayo ni ba. Sayang lang itong blazer dito cancer. Sige, paningkamot mo. Sige. Mahal ba arkilan? Sige. Sige, paningkamot mo ha kay kuan na siya. Kinsa ko kung wala ka. O si kasisibilin ang una patubagon. Kinsa ko kung wala ka. Tipas sa una-una kasi sibing sa unaha. Kay dagan-dagan na sa English. Okay. Kinsa ko kung wala ka. I don't know, ma'am. Muli na ko. Ate pa ako sa mga naon, ma'am. Who I am without you? Kinsa ko o wala ka. Unsa to mo tubag? Who am I without you? Oh. Ay, makasakay na yun na Ay, sila. salamat, upuan salamat. mo. Kay Makasakay na yun sila. So, pangutan ako si Kasisirot. O Kasisirot, unsa may English aning kuan? Kanang kinsa ko kung wala ka. Ikaw. Na? Sige. Mo na. Who I am Who I am without Di man ko kalito kay. Oh, sige. Si Kasisibilin. Who I am without you. Panagin sa ako at tubag ba? Magbukta. Pag-book out. Sige. Ayaw kalimot kung kinsa ka. Agoy na eh. Siyempre, magtrabaho mo dito, aba niya, naday mo nalimtan. Nya, basta nalimtan ni mo, imo kaugalingon. So, ayaw kalimot kung kinsa ka. Paano yan? Kung nagtunog ko ba kasi yuta o nagutaw na. Okay, sa'yo lang mo tubag, kasi si Belen. Don't forget of who you are. Don't forget of you. Don't forget of who you are. Kasi si Rod. Don't forget you are. Don't forget of who you are. Kasi si Rod ang mali. Ah, walay uling kay cancer ko. Oh, dali, mali Bangka maka. man akong uling oy. Mana, ma'am? Wala pa. Agoy. Kasi, sige, English na rin ninyo, parte rin ganun sa'yo na ay. Ako, kinsa ako. Kasi una mo tubag ninyo. Ako, kinsa ako. Me, you, me. Tama? Sige, David. Ano to? Me, you, me. Ha? Me, you, me. Ako, kinsa ako. Yumi. Oh. Ikaw man. Sige, ito baga. Kinsa ako. Me, kinsa. you, me. Pareho yapon. Me, I, me. I, me, I, me. Oh. Repeat your question, ma'am. Ako, kinsa ako. Me, who am I? Dodo. Wow! Be, butangan mo. Unsay tubag? I am. I am who I am. Dili kay me, you, me. Oh, me who I am. Me, you. Oh, happy na unta. Ito. Ay, Sus, kumay na lang bilin. Sus, nang sa naman. Ang dali, Rod. Wow, kan. Ay, lang sige kung kuan niya kay kanang
kuan ba? Pabili Pag na. Diri na lang teko. Pabili na jud ko alis basakan na jud ko sa kay plano ani ba. Ay, magpawala Ay, lagi paglaom. Gi-estudyohan to mo kung gihatag libro nimo. Hapit imo ka humana unya, nakahuman ang kagkuan. Ay, Sige. makatulog ko magbasa. Kani, dali ra. Gihigugma tika sama sa akong gibuhat. Oh. Sige, listing sa gihigugma tika sama sa akong gibuhat. Pero sibilin kay dagdag idea kasi sibilin. Ihigugma. Gihigugma tika sama sa akong gibuhat. I love you very much. Oh, gihigugma tika sama sa akong gibuhat. Love I me. Oh, gihigugma tika sama sa akong gibuhat. Love yourself, ma'am. Ah, sige. Unsay tubag? Sige, una mo. Basta I love, Gihigugma tika sama sa akong ma'am, gibuhat. I love you like I do. Baka sakay na gyud mo ba sa tuan? Makasakay na gyud mo eroplano mga kasisi. Hello, mga kugihan gyud ay mga kasisi ang mga bright pag gyud ba. Diri lang sa tingin ko yung lipisa ko, mag-isod lang kita. Sige kani sayon ra kayo. Pahiyom sa imong gasto. Pahiyom sa imong gasto. Smile sa akong Ay, Gcash. O sige sa mga kasisi? Smile your cash. Oh, ikaw, pahiyom sa imong gasto. smile your money. Smile your LBC. Kuan, una sige, una sa inyo, sige. Sige, mag-cancel ko anak, ma'am. Oh, pahiyom sa imong gasto. Smile at your cost. Smile. Smile at your cost. Cash? Cost. Ah, kay gasto, mali cost, no? Ah. Tama. Ay, na akong katawan na to. Smile at your cost. So, kuan, ang last na ni question. Sige. Unsa may in English sa napulo ka iro nga napulo ka iro sa lungsod namatay. Napulo ka iro sa lungsod namatay. O sige, si kasi sibilin. Unsay may in English ana napulo ka iro sa lungsod namatay. O si kasi si kay murag bright ni. Tindog in town dai. Tindog in town day. Balik ko sa kata. Ikaw sa may English sa napulo ka ero. Tindog, you're dead, die. Oh, Repeat your question, ma'am. napulo ka ero sa lungsod namatay. Ang napulo, tin, nya, ang dog, kanang iro, o nya, tindog, in town, die. Tindog in town day. So pareha mo ni kasisig answer. Bisaya man to yung answer ni kasi sibilin. Ang unsa man lagi answer ni kasi sibilin. Tindog mi ay day. So, dil tumao. Mao man good to good. Okay. Okay, unsa sige, pamatian daw ninyo kung tama ba gyud ang answer ni kuan ni kasi sibilin. Unsa imong answer kasi sibilin? Ang napulo, tin. Di English lang, English sa diretso. Ha? Tindog in town dai. Oh, mali tama. Mali. Ikaw. Tama man to kasi mali. Unsa nganong mali man? English to, Bisaya ang gitubag. Bisaya. Bisaya to. English man ang ipatubag niya. Bisaya man gitubag ni kasi sibilin. Bisaya yang tubag sa napulo ka ero. Napulo ka ero. Oh, sa lungsod namatay. Namatay.
Oh, sige. Ingon man siya tindog day. Sige, pasab- Sabi mo, tindog day. Pasabto na ko pasabta. sila ma'am, pasabto na ko sila ma'am. Oh, sige, Hindi pasabta mo daw. Bisaya ang akong gitubagon. English man to, tindog in town day. Oh, sige, explain. Napulo, tin. Iro, dog. Lungsod, town. Namatay, day. Tindog in town, day. Right. Oy, pwede na mo makasakay o kuan. Makasakay o aeroplano. Sa hunahon ay. English. Asa man, asa niyo gusto ka nang magtanom na lang o puyo na lang sa bukid? Please subscribe. Sisters Mariscarte. Like and share. Bye-bye.